Paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay! Badong! Ayan, maun! Adak dito'y kusina. Sardinas lang, ti mapanmugatangay. May sa oras ka, di tatersina ni Marijuanang. Kasano mga main? Nagmayat ti istoryan, may. Nagraragsak kami nga agi-istorya. Amaw, no asina, ti pag-iistoryan, may. San pay? Ibaga mo na. Mabisina kong kay. Ilutong pa'y dahi ta sardinas. Ni Kapitan ti pag-iistoryan, may. Ha? Tapay kung mapag-iistoryahan nyo dahi tatao. Kuno iso ka no ti kasisikatan na Kapitan. Tapay ko ma. Istorya tupo-tupo maninday ta na. Na, apay nga gungot ka. Saan ka kadian naragsak asikat ti Kapitan tayaw? Agluto ka kay Dain. Saan ka nga gistorya? Maipapan iti day tataw. Sikat at talaga ni Uncle ko ngayon tayong kagawat ko nang. Talagamot nga, Meng. Nagdinamagan tinagan na dito entero a Pilipinas. Nagpipintas mo't nga min dagiti proyekto na dito barangay tayaw. Talaga, mate. Ne, tataba daw. Si kamot gayam dito nakatugaw dito likuda. Italang anadlaw mo ya. Itayak pa yan nakatugaw dito ya. Anya kay timako na mitis istoryaan mi may papankin ni Uncle Inteng. Ay, anya kay kung matimako na. Amin nakabaranggayan tayo. Maragsakan da. Tasikat ni Uncle ko a Kapitan. Ado nga ro ti agbilib iti kinalaing ni Kapitan amang idaulo. Ay, awan lang. Tibibilibak iti dayta, Kapitan. Naa, kumparim, kastapay ti ibagam. Amin atat taaw. Agbilib kini Uncle kaw. Sika lang ti saan. Mas dawak man kanikaba daw. Agyaman kami kada kayo kukumaray. Taag na nayon lata ti suportayo kan ni Inteng kas Kapitan tayaw. Apay kit den asaan mi asuportaran mare kat naglaeng a Kapitan. Sa anak abilib idikon kuana, ngem ita, bilib akaon. Wen nga rod marituyang, may sakamat idikat amang kontra kan ni Kapitan. Ay inlista na gayam tinagan mikin ni Badungkaw kadag iti maikan iti ayuda. Ay wen gayam anya. Da kayon to pa iti kanayon a first iti listaan. Wen, imbis ko maada kayo ti kaudyan. Da kayo mati kaunaan. Iso amay sa akmet kadag iti mang supsuportalatakin ni Kapitan. Uray anya pa iti mapaspasama. Ngam, apay akasla sa balimot ni Kabadong. Nay, apay anak ko nam asabali, marikwanag. Nangag ko ako na asaan abilib ka ni Kapitan. Kung kuna na laeng mo dayta, amaray, angam kinapudno na, permay ti panagbilib na kin ni Kapitan. Matlagayam. Ay, basta siya, agnanayon lata ti suportak ka ni Kapitan. Saanon nga agbaliw dayta? Saan ka man amapan makis istorya di tatersina ni Marijuanang no dayjay tumula nga inteng ti pagtutungtungan niya. Ha? Ay naba daw. Isumanon ti pinagtutungtungan ming agkukumaray. Amaw no apay. Ay saan ang interesado ang mga maw? Apay nga ay? Una, tawan bibilibak iti dayta, Kapitan. Apay nga awan. Kat amin kamay. Bilib kami kunkwana. Si kalaang tisaan. Dadaulik to, tinagan na. Anya, ay nabadaw, awan lakdi ka pampanunutan. Waraw, ayun na niyang kalmaw. Nandun dito balay da. Apay aya. Aya ba man? Kit no dabas-basain na. Ordinansa ti barangay. Basta yung kayaban. Ibagam, asyak ti mga ayab king kwa na. Nungay di na kaya ti umay. Ibagam, nga ginom kamay. Takitag man, no saan nga umayadagaw. Ang kalinteng. Ay, saan mo adisturbuan ni Uncle mo? Tanay, madama nga agbasbasa. Uy nga raw. Saan na akayat ang madisturbo no kasta nga agbasbasa? Ibagak kumakan-kwana nga ginumda ka no kinitata ba daong? Ay, apay ko raw. Ay, anyat kay bagam. Ay, ituloy mo kit dito agbasa, Inteng. Ha? Ingkan, kwarog.
Ingka agpasadan, busy ni uncle mo. Ay, umayak ko raw. Kunak man wag basbasa ka. Ay, nauma akon. Ha? Ay, nakman kasarita ni pare Badam. Mailiwakan ko anak eh. Ay, nangagmula nga ginom kayo, timakdar ka matan adagos. Kat, kasanunday tabas-basaan. Ay, ituloy ko ito madamdama. Na, Ay, nalalaingak nga agbasa no makasyatak. Kunak man no saan mo na kaya't nga ginumta, pare? Ay, nagpunamat adyak kaya ti aginom pare. Ay, kaya't ko basta sikat ti agawis. Ay, wala. Inuag kumpare ta. Ay, amok anasaya at kakumpare ka. Hindi pa'y pare. Sana ka nagbalbalew. Ay, nga ti arak. Ay, ada dito bulsa ka, pare. Ay, sus! Ay, nalaing ka. Narigatay, nung makita ni Tuyang ka, pare. Apay, pare, pudnaw, asika kanuti kasisikatan na kapitan. Ay, naghunakan ka. Siyakti kasisikatan. Isumay, tibagbagada. Oo siguro Nay, naibos magaya mo dahi ta karga ti basom nga anak, pare. Dapay. Ay, mabit lang, pare, Taan na yun na ka. Ay, sige. Gusto na. Nabarte ka kun. Saan ka pa nabartag, pare? Mala, inumom dahi tan. Kasla, nalasing ako. Agtay-tayak ti panagkita. Saan ka pa nabartag? Danag mo na ya. Kahit nung mabartag ka, siyak, ti makamuking ka, pare. Sa bagay. Di nakboy-boyan. Kumpare ba da? Nabartag ka manon ba daw? Anya? Manon nga. Itak lang ang naginom No daman na bartay, awan sa balay, no saan ni kumpare ng time. Binartik mo ni Kapitan? Kunak matangging ka, apirjag, tinagan na. Ay nabadong, nukaano pa'y mat asimikat. Tanasaya at dagiti aramid na. Pirjam kidain. Pinanawak ang may-maysa ni parinting ijay nga gininom. No maisbuan na ti sapin na, katawaan taon dagiti tattaw. Nagloko kan? Dayta, ti sikat a kapitan. Artag, kunanton dagiti tattaw. Bumilibdan topay nga ta. Birbiro kak ni Uncle Kao, kagawad. Nay, napanan na ngayon. Inawis ni tata ba nga ginumda? Aging gait na, saan pa'y mo ta nagawad? Kano nakitak mat alimabas ni Kabadong dito tirsinak. Itay pa yan nagawid Inyaw awan nan samatan ni Uncle Kao. Nay, ay sos kwarog. Umasidig dito tirsinak dagiti maton nga istambay. Jesus. Umaydan samatan agkikil. Ay, wan, agawid akaw, nakabutbutang tilangada. Ay, apa nama? Ay, kwa, sir. Mangri ka pa kon, narigatan. Mangtid ka man ti kwartam. Ha? Ada piso dito yung bulsak. Piso? Anan wag dito piso? Anayam ali magasot no ti mo kaya ti mablakayan. Ay, kagawad ko nang pautangan nakman pa itili magasot mo dita. Bayadak daw. Sakti pagutagan parang. Angkay. Abay, anda kwartam. Sika alakay. Hoy. Naglasto kayo nga basak-basak dito barangay ko Maba na. Ay, sos. Laban nga taday tuyay. Sapay na baratang ni Angkay. Kat, agreklamo ka Nagado kami. 5 kami. Abay, lumaban ka. Sakit din kar-karitin niya. Naglaing ni Uncle Kao. Nagpigsa tidanog na. Sige, Uncle. Danog kami danan. Ada-adapi mixan ni Uncle lumaban di tinabartag. Kasla pelikula. Nagmayat abuyan ti panang danog na kadakwada. Anya pa ingay ti si marunuan na pasamak maray. Inistoryak mat aminin adya kompleto ana pasamak marituyang. Ay. Kunak no adda pa'y tuloy na jay kunam adinanog-danog ni Kapitan dagiti maton amaskula daw. Kauwan. Awanan tuloy na? Inaperkat na jay maysa. Idikwan, lukat mo jay maysa. Jay ngay maikatlo maray. Inan ano ni Kapitan?
Aywan anya. Anya nga minan tinaramid ni Kapitan Kankwana. Nalipata maun kat sika tinakakita ako nam. Jakon na siputan ta nagpartakmat ngamin ni Kapitan Alimaban. Nakitaklangan atim maraydan ng imbadayaw. Kano ko na ni Badong ko anabartag kano ni Kapitan. Kawan, ngam idinalpas na adinanog-danog dagiti kalaban. Naplaten adagaws, iso nga inyawiden ani ko arawg. Ay! Inak man istoryaan kin ni Badong kao da ito anapasama. Anya, ay saysayatan man tag-istorya to yan. Kasano ko mga ibaga madinanog-danog ni parenteng dagiti maton alalakay. Kat pirmi na barbartek. Na, kano'y sumot tinistorya ni Marikwanang, di mo kidi aklunan. Alimaing ni Kapitan Alimaban, idinabartal. Keno dandanin to, paisan ang makatakdar, edi pinanawak. Talaga binartag ka, iti kastaunay. Saan ka nagbaligay anang perdi tinagan ni Kapitan, Badong? Taad-adaki di atimurod. Ay, kasano ngayon? Ay, katadada na si Mikat Pagtutungtungan daan na turod alumaban ka dagiti kriminal, oray na bartal. Siya ka mismo tinakakita iti kinasiglat ni Uncle ko Alumaban, tataba daw. Naglay nga talaga ni Uncle ko Alumaban. Unayin. Amaw ka nalay ni Uncle Mau. Iti dinanog na jay may sama taon. Amo ka din na pasama, kwaraw. Inistoryan kanyak, ni Nana Matuyan. Ay, sabali mit di istorya ka. Ay, sumo lang ay saw. Ipasikat mo pa ilang mo ni Uncle Mau. Naglaing gaya malumaban. Kasla jay drinking master. Malaing kagigaya banay. Tay bagam, ngagpulutan kami, iti kukod ti baka. Makaparayoma dahi ta. Ang mga nusumruman ng tirayoma na. Hingga kaya banay. Una, nuisuti ko na. Saan kan arumwar inteng? Na, Asikaswam kit di dayta pa naglampasom. ay, kwa. Busy ka mo't gaya manggay. Ay, ibagam ka ni Tatap Abadong tarumwara kon. Ay, naangaran jay kukuntin, wang. Baka na jay. Naangaran Ay, inayadak tarumwar dito'y balay. Tapno sana madlaw ni ang time. Ay, sus, kukod ko naman. Ay, kukod at talaga di pasangong kanyak pare. Udno ako kukod dahi ta paray. Sana plastic. Ay, uwin nga rin. Ay, mabalin arogya kung tiyak pulutan. Ay, katune. Para mo talaga king kaday ta paray. Ay, mayat Ay, labnak ka talaga niya paray. Numaibot na dahi ta kukod. Siguradaw ngagsakit ti tumeng na. Kinsa ka na. Marigatan to na magna iti manungal daw. Gungguna. Kanya ti marig ng paray. Mayat. Kasi kan tumeng nga main. Mabain ka nga agpulutan iti kukod. Di inibus ko. Pati to lang kinaram ka mau paray. Ay, sayang mo. Ay, tangay namsugak. Ay, tumakdira kung taagawin akon. Ay, ininayad na paray. Eh. Saan mo abiglahan ti tumakder? Ay, di nakalalayan. Takabailak ti tumakder nga agmay-may sa paray. Anay ko. Apay, anaganday ka. Anay ko. Anet na sakit. Anay manay. Ayun ay. Nagsakitan na ito tumang ko paray. Ay, apay, anasakit. Ay, sa mo makapagnan nga agawid. Ay. Ay, nagsakit na talaga. Ay, sus. Ouch, anay. Ay, simron sa tirayo, ma'am. Anay, hapay ngay. Sika kumate ang sakit iti sakan na. Tada dumitikinan mo ako ko diti baka paray. Ay, agure ka. Awan mo mariknak. Di uri aglagto-lagto akin agtaray-tarayak no kayat maaw. Ayos! Kumput ka iti abagak ta si dagtan iti balayaw. Ay, unay kayo din ti sakit na tumang ko na ya. Nagsida ka siguro iti bawal? Isu akas ta? Tuyang! Ay. Lukatamo na tiri daw. Saan ka di nga agungungat pare? Siya kung tagtuktaw. Tuyang! Ha? Ay, sos ba daw? Anya tinapasamakan ka? Ay, unay ka matandamagang palang, Mike. Saan makapagnan ni pare badong? Iso nga intulod ko na? Pirmi nga min kano ti sakit ti saka na. Nahiyanay ko, aya.
Na yun na nagsakit na ito ya sa kanaya. Apay ngay asikamot tinagsakit ti sa ka na ba daw? Amwa. Pwede magim kanya ngay. Amo nga raw, tisong ba niya? Kasano, kanayon mo ngamin adakas ti plan-planwom kin ni Kapitan. Anya nga ita, nagbalatakan ka dagiti dakas apang panunuto. Ay najak sa mo ito maingato dagiti sa kaktuyang. Limtag damag. Awan na talaga. Diyak kabailan na pirjan tinagan ni kumpare nga inting tuyang. Ay nanag ko na ngamin kan ka apirjam. Isula nga, hindi pag-iistoryanan. Kahit nasaya at gayam ti panunot kan aramid na. Saan akas kan ka? Apuro dakas, si adda di ta panuno mo. Ay, tatabadong. Ano sama ti aganay? Tadakas mo ngamin ti pinanunot mo kin ni Kapitan. Ala sigay! Ditang tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puklay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay! Badong! Ayan, maun! Adak dito'y kusina. Sardinas lang, ti mapanmugatangay. May sa oras ka, di tatersina ni Marikuanang. Kasano mga main? Nagmayat ti istoryan, may. Nagraragsak kami nga agi-istorya. Amaw, no asina, ti pag-iistoryan, may. San pay? Ibaga mo na. Mabisina kong gay. Ilutong pa'y dahil sardinas. Ni Kapitan ti pag-iistoryan, may. Ha? Tapay kung mapag-iistoryahan nyo dahil tataw. Kuno iso ka no ti kasisikatan na Kapitan. Tapay ko ma. Istorya tupo-tupo maninday na. Apay nga gungot ka. Saan ka kadian naragsak asikat ti Kapitan tayaw? Agluto ka kay Dain. Saan ka nga gistorya? Maipapan iti day tataw. Sikat na talaga ni Uncle ko ngayon tayong kagawat ko anang. Talagamot nga, men. Nagdinamagan tinagan na dito entero a Pilipinas. Nagpipintas mo't nga min dagiti proyekto na diti barangay tayaw. Talaga, mate. Ne, tataba daw. Si kamot gayam dito nakatugaw dito likuda. Italang anadlaw mo ya. Itayak pa yan nakatugaw dito ya. Anya kay timako na mitis istoryaan mi may papankin ni Uncle Inteng. Ay, anya kay kumatimako na. Amin nakabaranggayan tayo. Maragsakan da. Tasikat ni Uncle ko a Kapitan. Ado nga ro ti agbilib iti kinalaing ni Kapitan amang idaulo. Ay, awan lang. Tibibili ba kiti dayta, Kapitan? Kumparim, kastapay ti ibagam. Amin atat taaw. Agbilib kini Uncle kaw. Sika lang ti saan. Mas dawak man kanikaba daw. Agyaman kami kada kayo kukumaray. Taag na nayon lata ti suportayo kan ni Enteng kas Kapitan tayaw. Apay kit den asaan mi asuportaran mare kat naglaeng a Kapitan. Sa anak abilib idikon kuana, ngem ita, bilib akaun. Wen nga rod marituyang, may sakamat idikat amang kontra kan ni Kapitan. Ay inlista na gayam tinagan mikin ni Badungkaw kadagiti maikan iti ayuda. Ay wen gayam anya. Da kayon to pa iti kanayon a first iti listaan. Wen, imbis ko maada kayo ti kaudyan. Da kayo mati kaunaan. Iso amay saak mo't kadagiti mang supsuportalatakin ni Kapitan.
Uray anya pa iti mapaspasama. Ngam, apay akasla sa balimot ni Kabadong. Nay, apay anak ko nam asabali, marikwanag. Nangag ko ako na asaan abilib ka ni Kapitan. Kung kuna na laeng mo dayta, amaray, angam kinapudno na, permay ti panagbilib na kin ni Kapitan. Matlagayam. Ay, basta siya, agnanayon lata ti suportak ka ni Kapitan. Saanan nga agbaliw dayta? Saan ka man amapan makis istorya di tatersina ni Marikwanang no dayjay tumula nga intay ti pagtutungtungan niya. Ha? Ay naba daw, isumanon ti pinagtutungtungan ming agkukumaray. Amaw no apay. Ay saan ang interesado ang mga maw. Apay ngay? Una, tawan bibilibak iti dayta, Kapitan. Apay nga awan, kat amin kamay, bilib kami kunkwana. Si kalaang tisaan. Dadaulik to, tinadan na. Anya, ay naba daw, awan lat di ka pampanunutan. Waraw, ayun na niyang kalmaw. Yan di tabalay da. Apay aya. Ayaban man. Ket no dabas-basain na. Ordinansa ti barangay. Basta yung kayaban. Ibaga, masyak ti mga ayab king kwa na. Nungay di na kaya ti umay. Ibaga, mga ginom kamay. Takitag man, no saan nga umayadagaw. Ang kalintang. Ay, saan mo adisturbuan ni uncle mo? Tanay, madama nga agbasbasa. Uy nga raw. Saan na akayat ang madisturbo no kasta nga agbasbasa? Ibaga kumakan-kwana nga ginumda ka no kinitata ba daong. Ay, apay, kwaraw. Ay, anya ti ibagam. Ay, ituloy mo kit dito agbasa, inteng. Ha? Ingkan, kwarog. Ingka agpasadan. Busy ni uncle mo. Ay, umaya, kwaraw. Kunak man wag basbasa ka. Ay, nauma akon. Ha? Ay, nakman kasarita ni pare Badam. Mailiwakan ko na kay. Ay, nangagmula nga ginom kayo, timakdar ka mo tinadagos. Kat, kasanunday tabas-basa, Ay, ituloy ko ito madamdama. Na. Ay, nalalaingak nga agbasa, no makasyatak. Kunak man, no saan mo na kaya't nga ginomta, pare? Ay, nagkunamit adyak kayat ti aginom pare. Ay, kayat ko, basta sikat ti agawis. Ay, wala. Hinuag kumpare ta. Ay, amok anasaya at kakumpare kay. Hindi pa'y pare. Sana ka nagbalbalew. Ay, nga ti arak. Ay, ada dito bulsa ka, pare. Ay, sus! Ay, nalaing ka. Narigatay, nung makita ni Tuyang ka, pare. Apay, pare, pudnaw, asi kakanuti kasisikatan na Kapitan. Ay, naghunakan ka, siyakti kasisikatan. Isumay, tibagbagada. Oo siguro Naibos magaya mo day ta karga ti basom nga anak, pare. Dapay! Ay, mabit lang, pare, Taan na yun ka. Ay, sige. Gusto na. Nabarte ka kun. Saan ka pa nabartag, pare? Mala, inumom day tan. Kasla, nalasing ako. Agtay-tayak ti panagkita. Saan ka pa nabartag? Danag mo na ya. Kahit nung mabartag ka, siyak, ti makamuking ka, pare. Sa bagay. Di nakbaybayan. Kumpare ba da? Nabartag ka manon ba daw? Anya? Manan nga. Itak lang ang naginom No daman nabartag, awan sa balay. No saan ni kumpare ng time. Binartik mo ni Kapitan. Kunak matangging ka, apirjag, tinagan na. Ay nabadong, nukaano pa'y mo't asimikat. Tanasaya at dagiti aramid na. Pirjam kidain. Pinanawak ang may-maysa ni parinting ijay nga gininom. Numaisbuan natin sa pinna, katawaan taon dagiti tattaw. Nagloko kan. Dayta, tisikat a Kapitan. Artag, kunanton dagiti tattaw. Bumilib dan topay nga ta. Biro-biro kak ni Uncle Kao, kagawad. Nay, napanan na ngayon. Inawis ni tata ba dong nga ginumda? Aging gayt na, saan pa'y mo ta nagawad? Kano nakitak mo't alimabas ni Kabadong dito tirsinak.
Itay pa yan nagawid Inyaw-awan nan samatan ni Uncle Kao. Nay, ay sos kwarog. Umasidig dito tersinak dagiti maton nga istambay. Jesus. Umay dan samatan ag kiking. Ay, wen. Agawid na ka. Nakabutbutang tilangada. Oy, mabanam ha? Ay, kwa, sir. Mangrika pa kon. Narigatan. Mangtid ka man ti kwartam. Ha? Ada piso dito yung bulsak. Piso? An wag deta piso. Anayam ali magasot no ti mo kaya ti mablakayan. Ay, kagawad ko ng pautangan nakman pa itili magasot mo dita. Bayadak daw. Sakti pagutagan kwarog. Angkay. Abay, anta kwartam, sika lakay. Hoy. Naglastog kayo nga basak-basak dito barangay ko Mabanam. Ay, sos. Laban nga taday tuyay. Sapay na baratang ni Angkay. Ket, agreklamo ka ha? Nagado kami. 5 kami. Abay, lumaban ka. Sakit din ti karkaritin niya. Ay, sus. Naglaing ni Uncle Kao. Nagpig sa pidanog na. Sige, Angkay. Danog kami danan. Jesus. Ada-adapi migsan ni Uncle lumaban iti nabartag. Kasla pelikula. Nagmayat apuyan ti panang danog na kadakwada. Kag, anya pa ingay ti si marunuan na pasamak maray. Inistoryak mat aminin adya kompleto napasamak marituyang. Ay. Kunak no adda pa'y tuloy na jay kunam adinanog-danog ni Kapitan dagiti maton amaskula daw. Kauwan. Awanan tuloy na? Inaperkat na jay maysa. Idikwan, lukat mo jay maysa. Kag, jay ngay maikatlo maray. Inan ano ni Kapitan? Ayunan niya. Anya nga minan tinaramid ni Kapitan Kankwana. Nalipata maun kat sika tinakakita ako nam. Jakon nasiputan ta nagpartakmat ngamin ni Kapitan Alimaban. Nakitaklangan atim maraydan ng imbadayaw. Kano ko na ni Badung ko anabartag kano ni Kapitan? Kawan. Ngam idinalpas na adinanog-danog dagiti kalaban. Naplaten adagos. Iso nga inyawiten ani ko arawg. Ay. Inak man istoryaan kin ni Badung Kao da ito anapasama. Anya? Ay, saysayatan man tag-istorya to yan. Kasano ko mga ibaga madinanog-danog ni parenteng dagiti maton alalakay. Kat pirmi na barbartek. Kano'y sumot tinistorya ni Marikwanang. Di mo kidi aklunan. Alimaing ni Kapitan Alimaban idinabartal. Kaya no dandanin to pa sana makatakdar edi pinanawak. Talaga binartag kaw iti kastaunay. Saan ka nagbaligay anang perdi tinagan ni Kapitan Badong? Taad-adaki di atimurod. Ay, kasano ngayon? Ay, katadada na si Mikat Pagtutungtungan daan na turod alumaban ka dagiti kriminal, uray na bartal. Siya ka mismo tinakakita iti kinasiglat ni Uncle ko alumaban, tataba daw. Naglay nga talaga ni Uncle ko alumaban. Unayin. Amaw ka na lang ni Uncle Mau. Iti dinanog na jay may sama taon. Amaw ka, pati napasama, kwaraw. Inistoryan kanyak, ni Nana Matuyan. Ay, sabali mo di istorya ka. Ay, sumo lang ay saw. Ipasikat mo pa ilang mo ni Uncle Mau. Naglayang gaya malumaban. Kasla jay drinking master. Malaing kagidayabanayin. Tay bagam, ngagpulutan kami, iti kukod ti baka. Makaparayoma dahi ta. Ang mga nusumruman ng tirayoma na. Yung kakayabanayin. Una, nuisuti ko na. Saan kan arumwar inteng? Na. Asikaswam kit di dayta panaglampasom. Ay, kwa. Busy ka mo't gaya, manggay. Ay, ibagam ka ni tatap abadong tarumwara kon. Ay, naangaran jay kokod tinwang. Baka na jay. Naangaran Ay, inayadak tarumwar dito'y balay. Tapno sana madlaw ni Antem. Ay, sus, kukod ko naman. Ay, kukod at talaga ti pasangong kanyak pare. Udno ako kukod da ita pare. Sana plastic. Ay, uwan nga rin. Ay, mabalin arogya kung ti agpulutan. Ay, kito na.
Para mo talaga king kadayta paray. Ay, mayat Ay, labnak ka talaga niya paray. No maibot na dayta ko kad. Siguradaw nga sakit ti tumeng na. Kinsa ka na. Marigatan to na magna iti manungal daw. Gungguna. Anya ti marig ng paray. Mayat. Kasi kanto mo nga man. Mabain ka nga agpulutan iti kukod. Di inibus ko. Pati to lang kinaram ka mau paray. Sayang mo. Tangay napsugak. Tumakdira kung taagawin akon. Ay, ininayad na paray. Saan mo abiglahan ti tumakder? Di nakalalayan. Takabailak ti tumakder nga agmay sa paray. Anay ko, anay. Naganday ka? Anay ko. Anet na sakit. Anay manay. Yun yan. Nagsakitan na ito tumang ko paray. Apay nasakit? Sa makapagnan nga agawid. Ay, nagsakit na talaga. Ouch. Ay, simron sa tirayo, ma'am. Anay, hapay ngay. Sika kumati ang sakit iti sakan na. Tada dumitikinan mo ako ko diti baka paray. Ay, agure ka. Awan mo mariknak. Di ura aglagto-lagto akin agtaray-tarayak no kayat mao. Ayos! Kumput ka iti abagak ta si dagtan iti balayaw. Unay kayo din ti sakit na tumang ko na ya. Nagsida ka siguro iti bawal? Iso akas ta? Tuyang! Lukata mo na tiri daw. Saan ka kading agungungat pare? Siya kung tagtok-tok. Tuyang! Ha? Ay, sos ba daw? Anya tinapasamakan ka? Ay, unay ka matandamagang pailang, Mike. Saan makapagnan ni pare badong? Iso nga intulod ko na? Pirmi nga min kano ti sakit ti saka na. Nahiyanay ko ya. Na yun na nagsakit na ito ya saka na ya. Apay ngay asikamot ten tinagsakit ti saka na ba daw? Hamuah. Padamagam kanya ngay. Amo nga raw tisungba na. Kasano kanayon mo ngamin adakas ti plan-planwom kin ni Kapitan. Anya nga ita, nagbalatakan ka dagiti dakas apang panunuto. Ay, nahadyak sa mo ito maingato dagiti sakak to yan. Limtag damag. Awan na talaga. Diyak kapailan apir dyan, tinagan ni kumpare nga inting to yan. Ay nagkuna ngamin kan ka apir jam. Isula nga, hindi pag-iistoryanay. Kahit nasaya at gayam ti panunot kan arabid na. Saan akas kan ka? Apuro dakas ki adda di ta panuno mo. Yeah. Ay, tatabadong. Ano sama ti aganay? Tadakas mo ngamin ti pinanunot mo kin ni Kapitan. Ala, sigay! Ditang tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puklay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Inteng. Anya di warwaragawag yu atanod, kuwarab? Di ipapayap ni Uncle nga emergency meeting. Apay, masapol nga emergency. Kat isumati ko na. Dula amin na ito nga emergency. Mapan kayo kit di makimiting. Panunutag pa, no kaya't ko timapan. Ibaon mo na ni nanatuyang no saan ka makapan. Kaya't na yamot ti makimiting na jay. Kaya't na. Nang runan, waddan to iti ni nanakwanang kanantibanang. Makapasadot mo ti mapan makimiting. Awan mo lang ti pagbalbaliwan na dahito barangay tayaw. Wun maray,
mapantayo maki-emergency meeting. Ay, sige, nasken ang mapantayo. Ay, madamag kumanla ang maray. Apay ayang nga main nga agpapaayab ni Kapitan iti emergency meeting. Ne, jak met nadamagan. Adda nga ta merienda. Adda, tagluto na kano iti pansit, kan adda met Diyos. Ay, talaga nga roda mapanak. Mabalin nga tatagisupag. Ay, kat, uray saan ang mabalin, agisupot kalatamat. Sa bagay makiti. Agmamaritis tayo ijay kada marikwana. Day tapay timay sa arason, no apay akayat ko timapan makimitay maray. Ay, anya ngay gayam ti pagchichismisan tayo ijay. Ay, adun to, maray. Saan tayon to maibusan iti imarites? Sigay, masapa tayon tungarod amapan maray. Nagkapuam na natuyang. Sikamot ti masabat ka. Di taman balay da maribanang. Nagsarita kamay, tamapan kaming tuman makimiting di ta plaza. Nagsarita kaya? Katwan nakaplano kamay. Aya, udi ayaws. Da kami amin nga kukumaray. Una, tatalo kayo amapan. Agi-istorya kamin to ijay nga kukumaray. Basta pagsayatan lakit di ati pag-iistoryahan niya. Wang kaday, kan adda ka no merienda apansay. Puno aya. Wang, addan aglutluto iti pansay. Badaw, intayon to makimiting ije barangay hall. Pakpakawan. Apay pakpakawan, kayat mo asawan saan ka mapan. Apay kumamapanak niya Adda ka no merienda apansay. Day talang kiti rasunay na mapanak. Pansit lang. Adda pa'y ka no juice. Day talang. No kasta, saan ka mapan? Ay, aguri ka. Panunutit pa'y. Ay so, sayang mo, no saan ka mapan? Sayang jay pansay. Enteng, adun to ti makimiting iti impaayab mo nga emergency meeting. Rumbeng lang nga daw. Naisaganam ka din dagiti ibagam inton meeting. Una, nakasaganan. Insurat mo? Pay lang. Nakasurat dito yung panunot ko. Danag mo. Kababain mo't kadagiti kabaranggayan tayo no saan ka nakasagana. Always ready. Sakpay ti kunam. Apay ngay? Pakit kita anak iti kasta. Ayan nantay pustisom. Apay, awan? Na, bungal ka matay. Aywan. Kunak no nakasuot. Ay, kasanungay. Sumango ka kadagiti tao akas tati itsuram. Apay ajak nadlaw ngay. Nangipanamaya iti pustisom. Sus! Nagipanak nga tangag peso. Ay, lagi pam no sa dino tinangi diswab. Laglagi pagngarod. Ay, amin mo't lakit din kat makabawam. Pati ti pustisom, di mon ammo tinangi kabilam. May to amin nakabaranggayan tayo ikimpayab mo nga emergency meeting ang kay. Rumbeng lang. Apay akastamot ti panagsaom. Dalipatang karod ti nagidiswak iti pustisok. Sapay dandanin ti emergency meeting. Usungarog. Ipapabiro ko ni Antim. Ay, katawaan na kantumanin ani kumpari mabadaw. Uwan garod. Dayjay pa'y may. Naglaing ako man tiyaw. Ala, lagi pa no nang idiswam iti pustisaw. Ay, awan. Jak mabirukan jay pustisom. Ay, sus. Apa ngay? Awan nga rod. Sa dino nga min ayat tinangi kabkabilam. Jak ambo. Ay, binirok ko amin apaladpad. Kas kada kabinet ang awan mait. Sus, kasanon. Ay, lagi pong ngamin ano nangi kabilam. Parigaten nakpailaang met amang birok iti dayta pustisom. Salbag ka. Anyati ko na maray. Mapukpukaw dya pustiso ni Kapitan. Nukasta,
bungal ni Kapitan? Ket, apay nga rod a kinatawaam? Pampanunutik laeng no anya tilangana, no awan pustiso na. Kalbo lang nga rodan, basit alakay, kendakkel ti tiyan na. No awan pa'y pustiso na. O dinaghalasan na. Mangrugi ka manin nga aguyaw, ako nakon. Sapay inton bigatan, Jamie, taing. Iso nga rod nga oray ni Maribanang, ket madandanaga na pirmay. Saan namot akayat ama ibabay ni Kapitan iti sangwanan dagiti tattao? Ay, saan tayo pa'y ang nagmimiting? Ngam adan imaritis tayo maray. Ket, anya kumaday ta? Siyempre, ningay Kapitan na bungala. Naa. Hay. Saan ka man apumanag na iti sangwanak, inteng? Mariribukan na ka. Na, maulaw akon kan ka. Itong bigatan si meeting. Kasanon. Bungalak pa lang. Basol mo Ilang tumat ngamin pangidisdiswam iti pustisom. Lamidak pa iti kapapanunot ko. Ayan ti jacket ko. Damagam pa'y lakanyak. Ay siyak ayati agus usar. Ha! Tagko silap. Dayjay ni nakasabit ijay dideng. Inkaalain. Ewan. Jesus, nuulag na ito. Kinagat na ka. Ay unay kan inteng. Amin matlangan nga gama malipatam no sa dino tinangidiswam. Ay sus! Nabiro ka kon. Nabiro ka mon jay. Dito Na, ha? Ay sus! Nabiro kam day tapos tisom? Ewan. Ang dagayam iti bulsa ti jacket. Na. Malagip ko nga inikat ko gayam idi napanak na kipunsun. Kabaw ka atalaga. Ti kasayaatan, italem di tasiket mo. Tapno saanen ang mapukaw. Masaya at Mike, no saan na mabirokan ni parintan yung pustiso na. Nabirukan na kanoon. Anya, nagkunaking ka? Ni Maribanang, iso at tuloy, jay meeting inton bigat. Aya, Saan ka nga umay? ay saan? Nambarak kumangay. Sayang di pansit kun juice. Para pansit lang? Ay sos, umay kan. Tama nga no aglista damanan itinagan dagiti maikan iti ayuda. Ay, una niya. Una, sayang mo jay ayuda. Way, numayak. Naskin na dyan, naganta ti umuna ijilistan. Paray! Ay, apay paray. Nay, ada mga paiso dyan pustiso man. Ay, matuloy yung team meeting inton bigat. Iso nga, umay ka. Ay, paray, ada man lang damagat. Anya data. Pudno ka day, dyan damag ko nga agilista kayo man hindi tinagan, dagiti may kaniti ayuda. Ay, kit maamuan data inton bigat Ay, umaya mamu makimiting paray. Data mo ilat ti paggalistwam. Apay, saan ang mabalin asan ang mailista tinagan mi kanituyang kuya paray? Ay, mailista kayo nga rod no awan kay Mike. Saan ang mabalin Umay kami nga rod paray. Sa pain may, ti umay. Apay nga inikat mo manen jay pustisom. Mangan nga rodin. Ay malipatam to manen ti pangikabilam. Saan ko ang malipatan? Nangikabilam aya. Dito na. Na. Ha? Apay adita nga intalem. Saan na mapukaw dito itingot Na. ko. Kaslapi naka-aidik dito yun. Inta na to yan. Aguray ka mo ta. Agin inlawak pa'y laeng. Maladaw ta ni jay meeting. Nagsapa pa'y laeng. Saan pa'y alimbabas ni Kapitan? Naskin nga umuna ta. Tapno dyan naganta ti umuna ang mailista. Day tala mailista mo ti pagalistuam. Ay, kito na. Sayang ba, di ayuda. Ala, umaykan. Bayan pa lang na kita inawan dita. Nagsapa kayo nga imay ka ni Kapitan. Ay when amare, tanarigat met no isupay a Kapitan ti maladaw. Napanadagos kinita dagiti aglutluto iti pansit. Ay, ayan nga ni Marituyang. Kan kastamot ni Pari Badong. Kunada mo't ang masapa ay nga mawanda pa'y met. Ne, isuda mo't dagita magmagna. Kita man laang anya. Adayo pa'y laang ni Marituyang ngam agpaypayapayan. Ay, win nga rod
Agkit kita no anya ti ichismis na. Wen ni Marito yang paimet ti kunam. Nay, rugyan san ni Inteng ti mang-meeting. Mala, agdenggag tayo no anya ti pamiting na. Agsao ka na, tanay. Mabising ka ba? Oy, Badong, unay kamutin. Kapay ngagpukaw ka ngay. Mabisin ta nga ruday. Anya pa uray na day ta, Kapitan. Ay, aguray kamut at anay. Kaslad da birbirukan na. Ay, unyag pa iso At nga ta napukaw naman ay. Ang mga mano di postiso na. Na, kano nakatalimot ijay tenged na di postiso na. Malipatan na pailang ma. Ay, naibagngal daw tayo amin kabaranggayan. Sige, mang-meeting ka kitain. Eh, talaga amang rugin ti meeting. Gamsak by data. Kaya't ko nga iwaragawag no nakita yung man dyan chinilas ko. Isubliyaw. Pupukpukan ni chinilas ni Kapitan. Mapukpukaw di chinilas mo, paray. Eh, huwag nga raw. Eh, nakitam. Ay, unay kamutin. Kino nakasuot king ka day ta chinilas mo. Ay, kunak no na po ka. Unay ka mga Kapitan. Agyaman nakpari kunak no na po ka ti chinilas ko. Malah, mang-meeting ka nga ruday. Sige, mangrugi tayo. Ay, unay matday ti apansitan. Apay, Maray. Kawad mo karnina. Ada karnina, kiwaram ngamin Itayak pa'y akiwar maray. Ang mga no adala iti unang. Na, anya mo da ito ipampameriendan ni Kapitan. Awan ramraman na pansay. Unay kan, di mo pigsaan. Mangagdag iti sa balay. Nasayat kiti, ano mangagda? Na, nagmayat matipan lang ang dagiti daduma. Si kansalaang matimaday. Kaya gawitan to yan. Na, apay, nalpasan ay at timitay. Sanda mo lang nga gilistan ni tinagan dagiti may kaniti ayuda. Ay katurayan ta. Wanay, mamati ka mga gilistada itinagan. Isumati bagpagada. Lukon na tayo lang ni Kapitan. Ay unay kamutin, naglaka ka amaum-uma. Wala nga rin ramraman nandiyan pamiriendada pansit. Sanda pa nga gilista iti may kaniti ayuda. Ay sus, agtugaw tayo kanupay. Sanay, nagawitan. Sila makaanos nga gururat. Ayan nan ngay datuyang ken pari ba daw? Ay, nagawid damutin Sapay pa nagpapalistan itinagan dagiti maikan iti ayuda. Ay, kat sayang no saan mailista tinaganda. Ay, sayang. Di dan tumot inuray. At tangamin dagiti napapatag ngayon waragawag ni Angkal. Apay nga asaan nyo nga inlipas ti meeting. Kat kalpasan ti meeting. Nagilistadan ka dagiti makaawat iti ayuda. Ay saan na nailista tinagan may kunituyang ka? Kay, nagawid kayo umit nga minadagaws. Sapay kagudwa akaban abagas ti mawat dagiti nailista. Anya, ay isa na mabali na. Agreklamo Naskay na may lista tinagan may. Inton maminsan nga main. Lipasan nyo ti meeting. Sana day tamapanla aguyaw ti aramidan nyaw. Ay na, tatabadong. Nagkunang amin, adi mo pinalpas ti meeting. Anya nga ita? Sa ita, agreklamo ka. Ala, sigay! Didan, tinagibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Inteng. Insurat para itiracho ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binowe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang istasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.